Katawhan sa Barangay Lapu-Lapu, lungsod sa Piñan, malipayong nagsudong sa nagbusagak nga water system project sa probinsya. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Lorevie Cabilin. Ang paglambo sa usa ka barangay kakugi ra gyud sa katawhan ug ang pagtinabangay. Mao kini ang prinsipyo ni Kapitan Eddie Bemos dinhi sa Barangay Lapu-Lapu, lungsod sa Piñan. Tungod niini nahimugso na sab kining water system project sa ilang barangay. Malipayong nagsudong sa nagbusagak nga tubig gikan sa water system project sa kagamhanang probinsyal ang katawhan sa Barangay Lapu-Lapu, lungsod sa Piñan sa Primero Distrito ning probinsya sa Zamboanga del Norte. Ang tubod niini adunay gikusgon nga 20 liters per second gikan sa gilawmon nga 209 feet nga gibuho sa Provincial Engineering Office Waterworks Team pinagi sa water drilling rig machine sa probinsya. Mukantidad og 5 million ang maong proyekto ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy, din kini maglangkob sab sa pagtukod og 38,800 liters nga elevated water tank ingon man sa chlorinator house niini. Si Barangay Kapitan Eddie Bemos ang mipabot siyang dakong pagpasalamat sa mga opisyales sa probinsyal nga kagamhanan pinanguluhan ni Governor Uy. Kini sumala sa kapitan nga gipangandoy gyud sa mga taga-barangay, ilabi na sa taga-Purok 5 o 4 tungod kay lagyo ang ilang kabanan. Sa akong pagbalik-balik ng gobernador, sayo gyud kayo siya na sugdan. Aniya karon nakita naman nato nga nagbusagak ta ning tubig. Manandako kayo magpasalamat dire sa Lapu-Lapu. Aning maong proyekto. Kay dugay ra kayo ning mga tao din nangandoy nga maka tubig sila dire kay lagyo kay lagwag tubig. Gasto sig hakot og motor, gasolina. Manan karon murag moabot na gini sa ilahang balay kay nakita naman. Ana man gyud, di naman gini ingon nga binotbot kay ang uban ingon mag binotbot lang. Binotbot lang ko. Kasi yung pasalig. Pero nakita na gyud. Manang ako dako kayo pasalamat. Matud ni Barangay Kagawad Regmer Solon, kinsa mao'y midonar sa 200 square meters nga yuta nga gitukuran sa maong proyekto nga kini iyang gihatag aron makabenepisyo ang tanan niya nga mga kabarangay ug masulbad na ang problema sa tubig sa ilang lugar. Nidonar ko sa amo ang yuta para sa tubig pero nga ang kita para sa aron ang among barangay maka benepisyo ang tanan. Kay mo magyud ang usara mong problema di ang tubig magyud. Nagpasalamat sab niini nga proyekto si Junjun si Chico o sa ka-residente kay hayan matuma na ang gipangayo nila nga katawhan sa Barangay Lapu-Lapu. Dili gayo na karon pasalamaton kog dako uban sa among kapitan nga sa pila ka tuig namong pagpuyo aning Barangay Lapu-Lapu karon pagyud sukad mahitabo nga nagka ingon ani na may project nga tubig ug ubos kini sa pagdumala ni Gobernador Oy. Ug busa dako jud among pasalamat kay sa kadugayon sa panahon natuman na jud ang among gipangandoy nga tubig. Number 1 ginamon ni siya ay ikaduha ni siya sa karsada. Pasalamaton ni ani. Hibaluan nga pinaagi sa pagpaningkamot sa mga opisyales sa barangay, pinanguluhan ni Barangay Kapitan Bemos, nakabenepisyo na ang mga lumlupyo sa dagkong proyektong infrastruktura sa probinsya, nagilangkuban sa pagsemento sa 4 ka kilometro nila nga dalan, pagtukod sa bago nila nga barangay hall, ingon man ang pagtukod sa mini covered court sa Napuyan Elementary School. Samtang nakabenepisyo sab ang mga mag-uuma sa barangay sa programang Igbo sa probinsya, di nasayran nga miabot og 600,000 pesos ang ilang abot gikan sa ilang pagsugod. Atul sa pagpabuswak sa water system project, mibisita sab sa project site sila Piñan Sangguniang Bayan member Romel Gudmalin, PO Waterworks Chief Engineer Ronan Mondihar, ug First District Project Coordinator Tata Campos. Gikan dinhi sa Barangay Lapu-Lapu, Piñan, Zamboanga del Norte, Lorevie Cabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa pinakuling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.